Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Sa mga instrumento, pagkalipay tayo sayaw, umulangan lang, tugtugan ng gitara, ipanalog na ang trompeta, ang Ginoo sa tugma, pasalamatan ta, tugtugan ng gitara, ipanalog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga kaigsuonan ko diha sa atong Ginoong Hesukristo, ani anausab kita niining atong Domingong Tulumanon, ang pagsibya diha sa telebisyon, ang misa alang sa mga masakiton. Ug ato na lang pong iapil kadto intawong layo kaayo sa simbahan nga gumikan ining atong healing mass, sila usab makadaig, makasimba o makapangayo sa Ginoo pinaagi nining Santos nga Eucharistia. Suma sa kalendaryo sa simbahan karong Domingo mao ang ikakauhaag duha nga Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Aron maandam ta nga mohalad niining misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong angkonon ng atong mga sala. Mangayo tagpasaylos Ginoo sa mga kalapasan nga atong nahimo, bato kaniya sa atong isikataw, sa atong kaugalingon ug sa kinaiyahan. Ikaw nagiparala, pag-ayo sa mga mahinusulong. Ginoo, kaloy kami.
Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa itong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Makagagahon sa kanan, himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagadari kami kanimo, Ginoong Yesus, ug kong anak sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Cordero sa Diyos. Nagalingkod sa tuo, sa Diyos Ama, Ikaw lamang ang Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Dios nga gamhanan po ng among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dungagi ang among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo
gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako. Mas gamhanan ka kay kanako, busa wala ako'y dag-anan. Ang tanan nagbiay-biay kanako, ug gikatawan ako nila sa tibuok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon. Kamatay, kalaglagan. Ginoo, gibiay-biay o giyamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw ko man ang imong gisulti. Apan kun moingon gani ako, nga kalimtan ko ang Ginoo, ug dili na ako masangyaw sa imong ngalan, bation ko, nga daw kalayo, nga nagdilaab sa imong gisulti, sulod sa akong kasing-kasing ug kabukugan. Naluya akog panugog niini, ug dili ko nagayod kini kapugngan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. O Diyos, ikaw ang akong Diyos, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, ug igiuhaw ang akong kalag. Sama sayo ta nga uhaw, walay kinabuhi, ug walay tubig. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon nagsudong kanimo, diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon niini, daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong, sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag, nagadango pag-ayo kanimo. Ang imong tuong kamot, nagasapnay kanako.
ang akong kalag giuhaw kanimo. O Ginoo, akong Diyos. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan, ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana, kundili ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit, ug makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sukad ni adtong higayuna, giingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hodeo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patsyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan, dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Miliso sa Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong huna-huna, huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Unya mingon sa Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya nga anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusa niya ang tagsa-tagsa suma sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nalipay rapod ko nga doon na di ay daghang nagnunot
niining atong misa pinaagi sa telebisyon alang sa atong mga igsoon nga dunay mga balatian o apil na gyud ang kadtong mga parokyano, kadtong mga magtutuo nga layo kaayo sila sa parokya, mao na nga maabot sila pinaagi niining misa sa telebisyon. Sa katarungan kay dunay uban kanato nga nagpabilin nga buot lang silang mosimba diha sa live streaming. Ang imong mahibaw, kamong mga lagsik, himsog, dili na mahimo nga manimba lang mo diha sa live streaming, diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Gikinahanglan gyud nga adto og apilta sa matag Domingo sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Yan arba sa uban nato mag-live streaming lagi pero wala sad buhata ang mga pamaagi sa pag-apil sa Santos nga Eucharistia diha sa live streaming. Magbutang mo duha ka kandila unya ibutang ninyo ang balaang kasulatan o ang Biblia o adunay cross unya manlingkod mog tarong atubangan sa altar nga inyong gihimo unya ilang taon mo pag brief o magpanti no kun mahimo mas labing maayo gyud nga magsulob gyud mog bisti nga sama nga nanimba mo sa simbahanan. So mga igsoon, hinaot pa unta nga atong tagaan ug tugutan ang atong kaugalingon nga makaapil gayud kita sa Santos nga Eucharistia dito sa atong tagsa-tagsa ka mga simbahanan sa atong mga parokya. Nindot kayo ang atong mga pagbasa karong Dominguha tungod kay kini magpadasi kanato labi na nga kita nga anaa ato gyung gihatag ang atong panahon diha sa apostolado sa simbahan apan daw sama nga mura magkataw-an malantas ubang mga tao mura malag walay bili alang kanila ang atong pagwali ang atong pag-alagad sa nagkalain-laing apostolado sa parokya. Og ang tuyo ani of course tungod kay kita midawat sa hagit nga niingon ang atong Ginoong Hesukristo, go to the world and spread the good news. Sama gud aning gibuhat sa atong kamadrihan sa St. Paul's ilang gipakatap ang maayong balita sa kaluwasan pinaagi sa media, telebisyon, libro, radyo o karon kining matag Domingo nga inyong ihatod o ilang gihatod kanato ang misa alang sa mga masakiton. Abi ninyo, kada Sibya ani, igo-igo gyud taon ang mabayran sa ato mga madre. So, salamat sa GCash, salamat sa online banking, kay mahimo gyud kaayo nga kamo makatampo. Labi na kamo nga naana sa edad. Unya, ang inyong kwarta hilabihan yung daghana, palihog kung mahimo. Iapil o ihatag na sa apostolado. Ug usa niini kining misa nga gidalit matag Domingo alang sa mga masakiton. 30,000 ragod kada Sibya. Yan saon man taon nga may mga dato ning ato mga madre ang ilang puhunan, ang ilang ramang yung pagtuos Ginoo nga dili sila pasagdan. Maorgan na ilang puhunan nga they trust in the generosity and the power of God. Ug mao na ron ang nahitabo sa atong unang pagbasa sa basahon ni propeta Jeremias. Si Jeremias, dasi kay siyang nagwali sa pulong sa Dios. Apan mahibong ta nganong nakaingon siya nga Ginoo mo ra man kog imo kong gilimbungan. Kay mura wala ko nimo tagda nining akong paghago. Buot na lang gud unta gyud ko Ginoo nga mubiya na lang gyud ko nining akong apostolado, ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Apan Ginoo, imo ba kong gilimbungan? Apan nahibong siya, mga igsoon, si propeta Jeremias sa dihang mutalikod and he wanted to give up to be the messenger of the word of God, pero iyang gibati nga daw dili kapugngan nga daw dihay mga kayo nga mo gawas sa iyang kasing-kasing sa iyang kaugalingon aron nga siya mubalik
ug magpadayon sa iyang pagwali sa pulong sa Dios. So mga igsoon, no? Kamong naa diha karon nga inyo sang gihalad ang inyong kinabuhi alang sa apostolado, do not be discouraged. Prophet Jeremiah it happened to his apostolate nga kay kita iyahaman na sa Ginoo, magpadayon ta og hinaot pa unta nga ikalipay gayud nato kanunay ang pagwali sa maayong balita sa kaluwasan. Sa atong ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, si San Pablo nagpadayag kanato nga ang atong kinabuhi isip ta mga binunyagan og mga apostoles, mga igsoon, kinahanglan nga mapakita usab nato ang pagtanyag nato sa atong kinabuhi diha sa usa ka balaang pagpuyo sa atong pagtuo unya ang atong paghatag sa atong time, treasure, and talent for the greater glory of God. Sama nining atong choir, ato taon ni silang gihuman. Choir ni sa Couples for Christ sa Parokya Minglanilla, mga igsoon. Ngarita sa Ebanghelyo na dili gid nato kalikayan mosugot mo og dili kay ikaw Katoliko Kristiyanos man kinahanglan gayud nga imog yung atubangon ug dawaton ang cross nga moabot ug nga dili nato na kalikayan kay usama na sa paagi. It is one of the prerequisite of following the Lord. Nya dili gid na nimo ma-interchange ha nga sa pag-ingon ron sa Ginoo katong gustong mosunod nako, they have to deny himself, take up his cross, and follow me. Dili mahimo nga mosunod ka, nya dili ka mopasan sa krus. Labaw pag dili ka mahikalimot sa imong kaugalingon. Kay maglisod ka gayod sa pagsunod sa Ginoo, kung dili nimo unahon, dawaton, ang pamahayag ron sa Ginoo, nga kung kita buot mosunod niya, kinahanglan usa nga atong hikalimtan ang atong kaugalingon. Sa may buti pasabot ana mga igsoon. Kana bang sa atong kinabuhi ang Ginoo gyud magbuot dili kita. Ginoo, kana bang akong siging giwali ron sa akong parokya nga ikaw matuhuon inigmata nimo sa iyos buntag ayaw dayo report sa imong cellular. Kung mahimo dayga adore the Lord. No? For that is the right and expression nga ikaw hinimo sa Dios busa imong daygon siya. Ug tungod kay nakakita man ka sa daghang panalangin nga gihatag sa Ginoo kanimo mo nang you thank the Lord. Nya isunod dayon ang pag-ingon. Ginoo, unsa may imong gustong ipabuhat nako rong adlaw? Pagkanindot sa imong adlaw, kung mauna ang imong buhaton matag adlaw, daygon ang Dios, pasalamatan ang Dios, ug unya moingon dayon ka, Ginoo, unsa may imong gustong ipabuhat nako rong adlaw. Imagine kada mata nimo tagaan kas Ginoo 86,400. No? Tagaan ka niya and you spend it. How do you spend it? Hopefully you will not forget that everything that God has entrusted to you, di gyud unta ka malimot nga imo na siyang gawion for the greater glory of God, and you will always find your way back to God. Ang Diyos nga naghatag nimo, ang Diyos nga nagpiyal nimo, niya nang tanan nga dili imuha kundi gitugyan sa Ginoo alang kanimo. So ang unang prerequisite to follow the Lord is denying of self. No to self, yes to God. Kana bang giingon sa mahal nga Birhen Maria, nga pagkanindot gyud nga atong sundon, Ginoo, imo ra man kong sulugoon, busa ang imo gyung kabubuton, oy, mo'y matuman. Lisod biya to ang taho sa anghel para sa mahal nga Birhen Maria. Pero kay ang mahal nga Birhen Maria, kanunay man gyud siyang nagampo. Duol man gyud ang iyang kasing-kasing sa Ginoo, bisan lisod tug karon, may sad atong sundon nga moingon ta, Ginoo, imo ra kong sulugoon, busa matuman ang imong pagbuot diri kanako. Labi na gyud kamo karon nagnunot niining atong sibya sa telebisyon nga aduna mo'y giantos nga mga sakit
cancer, high blood pressure, ug unsa pa na diha nga kamo nahigot sa inyong higdaanan tungod kay naamoy mga balatian, sakit, no? Apan hinaot pa unta nga dili ka na makapabiya ninyo ug motalikod ninyo sa Ginoo kundili kun atong gakson ang atong cross diha sa atong mga kakulian sa kinabuhi. Each cross for a Christian is a moment and a crucial test of purification in your life. Mao na nga, doon na ba'y tulo ba kapaagi ang pagsabot nato sa mga pag-antos nga moabot sa atong kinabuhi. Una, nag-antos ta tungod sa atong binuang, abayad na sa atong mga sala. Mao nang di gid na nimo kalikayan. Konsekwensya sa imong sala, mao nang mag-antos ka. Pero doon na sa'y pag-antos nga ihatag sa Ginoo nimo to purify your intentions. Aron pag ikaw mahigmata. Kana bang giingon nila nga God sometimes break our bodies only to save our soul, mga igsoon. Manong usahay bali-balian ta sa Ginoo. Usahay tagaan tag mga pagsuway sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod ba at ang Ginoo iyatang gisilutan dili oy. Sama ba sa pamahayag sa Ginoo? Sama sa bulawan nga idangdang gyud siya sa kayo, apan sa dihang gidangdang siya sa kayo, misamot ug mitumaw ang kaanindot sa bulawan. Mao pod na, no? Sama gud sa mga kinabuhi sa mga santos, sa mga krus nga gihatag sa Ginoo kanila, ila bang gidaganan? Wala hinoon. It was a moment of realization. It was a moment of transformation. They have found the authentic and the seriousness of their commitment to Christ, mga igsoon. Idaghan kayo ng mga istorya ng mga kinabuhi sa mga santos. Adi lang ta atos mga santos, doon ako'y parokyano. Sus, sige silang ampo, nga tagaan sila sa Ginoo. Itagaan sila sa Ginoo, anak. Sus karon kay nahibong sila nga lahi gining bataa, sus karon kay naunsa sila autistic ang ilang bata nga igsoon. Nagpadayon gyapon sila silang pagtuo pagampos Ginoo gitagaan sila lang anak. Autistic man lang gyapon nga igsoon. Hangtod gyud sa ikatulo. Autistic. Pero wa gyud sila mulunga nga nagayo gyapon sila anak sa Ginoo nga igsoon. Hangtod sa ikaupo. Gitagaan sila normal na gyud, no, mga igsoon. Apan ako ba kamo nga mga ginikanan nga dunay mga bata nga gitawag natong mga special child, mga igsoon. Para na ko'y di na lalim. Mao bitan na karon basta magmisa ko nya nay batang magdagandagan, dili na ko ng badlongon kay malagmit kanang mga bataa, they are special. Nya muuyon sa gyud ko sa gisulti ni Pope Francis. The best homily is the cry of a child. Ninduta, no? Para ni Pope Francis, ang pinakalabing nindot nga wali, mao ang hilak sa usa ka bata, mga igsoon. Laom kaayo ang pamahayag sa atong Santo Papa. Pero kung imong hinuktukan, tinuod yun nga ang hilak sa usa ka bata is the best homily, mga igsoon. Mao na nga, bago pa lang sad, akong nadiskubrihan, si Pope Francis, nindot kayo siyang pamahayag, kay kinigong atong ebanghelyo, maghisgot man sad kabahin sa atong pagtuo, nga bisan sa mga krus nga gihatag sa Ginoo kanato, nagpabilin tang lig-on sa atong pagtuo sa Ginoo. Unsa may isulti ni Pope Francis? Para ni Pope Francis, faith is the awareness of the abiding presence of God in our life. It is not the light that dispels darkness, but it is the lamp that guide our journey to God. Astang ninduta, ugdang kaayo, mga igsoon. Ang pamahayag sa atong Santo Papa, nga ang pagtuo para sa atong Santo Papa, mao na ay kanunay natong pagkakuan ba, kanang nahibaw kita ba? No, nga, naagyod ang Ginoo nato, pareha gud ni Jeremias. Bisan tuod nakaingon siya nga, imo man lang kong gibinuangan Ginoo, mura mag-imo kong talikdan o imo kong biyaan, mura man lang kong imo kong gibinuangan, pero sa tanto niyang pamalikas o tulisok sa Ginoo, apan wa kapugni nga nahibong siya nga mangita o nadasig yapon siya diha sa pagsangyaw sa maayong balita, mga igsoon.
So doon ay mga pagsuway nga ihatag sa Ginoo nato aron paglig-on sa atong pagtuo. Mga igsoon, no? O kanang pagtuo por dato og tinud-anay gyud. O mao nang ikatulo, no? Kana bang pag-antos gumikan sa atong pagtuo, no? You suffer because of your faith. You suffer because you love. The love according to Christ. That mo nang nag-antos ka sa imong bana, nag-antos ka imong asawa kay Kristiyanos man ka. Nya kun mahigugma ta, di mo gina nato kalikayan oy. No? When you love, you have to suffer. When you love, you have to sacrifice. Mga igsoon. So, nag-antos ka, gumikan sa imong pagtuo. Gibugal-bugalan ka. Apa nagpabilin ka nga, naghupot sa imong pagtuo. Sa unang simana, nga milabay, atong gisaulog ang fiesta ni San Bartolomeo. Sus! Giunsa si San Bartolomeo? Kung imo yung hunahon ba, gipanitan siya. Gipanitan. Ha? Mga igsoon. Tungod og alang sa iyang pagtuo sa Ginoo. Wagid siya mulunga. Sa dihang gipanitan siya, gipangutana siya, unsa man imong talikdan? Magpabilin pagyapon kang Kristiyanos? Dingos Bartolomeo, magpabilin kong Kristiyanos. Hangtod yun nga, gipunggutan siya sa iyang ulo, mga igsoon. You suffer and you die because of your faith. Suma sa katapusan din sa Ebanghelyo, nagkanayon. Kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. So, mga kaigsuonan ko, labi na kamo anaa nga sa kahimta nga doon na mo gipamati sa inyong lawas, iduyog, no? Kaya gitudlo man nata sa simbahan ang kanang gitawag natong redemptive suffering. Nga bisan sa taliwala sa inyong mga sakit, iduyog, ihalad ngadto sa Ginoo kay makapamunga na nimo ug alang pod sa uban. Mo na among gihimo sa among parokya. Every first Saturday, naghimo mi sa among penitential walk. So gidapit mo damo kamong mga silingan nga mga parokya sa Mingdanilia nga moapil mo sa among penitential walk every first Saturday alas 4 kadlawon. Maglakaw ming penitensya, no? Unya magampo sa rosaryo. Unsay tuyo og tumong? For the conversion of sinners. Di ba nalalim, no? Pero katingad ano? Kay daghang kay mga balita nga naagi mga tao nga namalik, nanguli, no? So namunga ang among penitensya. Why? For the conversion of sinners. So 3 points. You suffer because of your sins. You suffer because God wants to save your soul. You suffer because of your faith. Amen. Manindog ta og atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikonsad sa kaminatay sa ikatulo ka adlaw nga banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhi dayon. Amen. Sa matag pangamuyo ang atong itubag. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga nangulo niini nga makasunod sila sa lakang ni Kristo diha sa kasakit ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno nga hikalimtan nila ang ilang kaugalingong interes alang sa kaayuhan sa kinabag-ang hutong sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Alang sa atong gagmayng Kristohanong katilingban, nga
ang dalan sa krus ni Kristo mamahimong paagi sa pagkinabuhi sa matag Kristiyano alang sa pagkabot sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Alang sa mga tao nga nagantos, nga makakita unta sila sa makaluluwas nga bilin iini, magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Imong untang isip ang takos ug mapuslanon alang kanamo ang halangdong Teofilo kamumot, mubayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makabaton na sila sa kinabuhing tunhay nga gisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Langit nung amahan ang imong anak nga si Jesus, gawas nun nga midawat, sa pagpasakit o kamatayon aron kami maluwas, himoa kaming kanunay, mapasalamaton kanimo diha sa among pagsunod kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon aron ang inyo ug ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Magpunta sa Ginoong sakripisyo, ikan sa iyong mga kamot, alam sa pagkay pagimaya sa iyong ngalan, alam sa atong kapuslanan, o sa ito niyang santos nga simbahan. Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin, maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoo nga atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padung sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Busa, uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangya mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos, Santos, ang Ginoo, puno ang langit niya, sa imong himaya, usana sa kaligtasan, usana sa kaligtasan, usana.
Santos gid ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos padala mo nga espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan pasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis pasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhayng kasabutan dugo nga yula alang kaninyo alang sa na mga tao aron mga sala mapasaylo buhatan niya aron paghandom. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad minimo amahan ining pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan nagapasalamat minimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan himoa nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria putlig kasing-kasing uban ni San Jose iyang bana mga apostoles mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan uban kanila amo ikaw daygon og himayaon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagawom nga mahan dihas kayusa sa Espiritu Santo dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo ta samahan atong gamiton ang mga pong gitudlo sa atong manunobos. Sa'yo ang isang
Mangayo minimo Ginoo nga imong luwason sa tanan dautan ug hatagi mi sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot ming malawman sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Usara man ta ka Kristohanong banay, apil kamong nagnunot o nananaw, atong ipakita ang atong pag-inigsoonay. Igsoon. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako ay lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligonon da kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsunan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, kamong naa diha nga nagnunot nining atong sibya,
mahimo kayong muhikap mo sa inyong TV monitor. So, gunya, dawatan ninyo ang panalangin, ang gahom sa Dios, pinaagi sa sakramento sa misa. Walay imposible sa Ginoo. Langit no nga amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa nato tapuson ang misa, hinaot pa unta nga inyong dawaton ang among tanyag nga kamo mo apil ug moamot alang sa pagpadayon sa Sibya sa healing mass sa matag buntag matag Domingo. Kay lagi usbon ko 30,000 in taon igsoon. No? Atong abagan, atong duyugan, atong tabangan ang mga madre sa St. Paul's aron makapadayon sila ni ining maong Sibya sa telebisyon. Alang sa atong maigsoon nga nagmasakiton og sila nga layo sa parokya apan makasimba sila pinaagi nining Santos nga Eucharistia. Tapos na ang misa, danyang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Atong daygon ang Ginoo, pakpakan atong Ginoo. Daygon ang Diyos. Nagpasalamat kami sa kinabuhing ihatag kanamo. Sa kalipay nga among ibati, sa among pag-angko, Ginoo-dungga kami. Salamat, salamat, Ginoo, walay sugod imong kaayo. Salamat, salamat, Ginoo, walay sugod imong kaayo.